than the rice cooker girl nga mupakaon sa imong gugma. Nakasuyop, masiguro na bayanaan eh. Sir, rice cooker ka ba? Nga naman. Mura manghugag kanon. Makakita lang ko sa imuha. Mabusog na ko. Hoy, Agata! Bakikang? Patay na. Nag-aabot na pong duha. Naa ba ka diya karon si sir, no? Dapat yun maakuha siya. Kay naglagot yung atong bakikang. Mangilugay kaayo. Tama na baka ni akong gidala sa iya, ha? Rice cooker. Sir, puhon-puhon. Magdungan ratag kaon. Adto na ko dito, basig na ana siya. Naa ba si sir diha, no? Gwapo jud ko siya ay kilig-kiligon jud ko magkita niya. Naalay ko trabida, kani sa Agata, mangilugay kaayo. Pero, kani akong dala, para dyan ni sa iya, ha? Sir, hulata lang ko, kay kaning termos, mo ni magpainit sa imong dugan. Ay, dumakti na jud ko. Uy, timing na si sir. At tuon ako, bi. Naana po ni mga bayanaan niya. Unsa na po ka ni dere? Hi, sir. Ay, hi po dam. Unsay tuyo na to? Ay, sir. Nakalimot na ka sa ako, ah. Ako dito si Agata, katong sa swimming pool ba? Ikaw din na dam. Unsay ato? No other than the rice cooker girl nga mupakaon sa imong gugma. Nakasuyop, masiguro na bayanaan eh. Sir, pwede makipag-istorya? Oh, okay naman. Muduol ko, sir, ha? Wisit yun ni sa Agata, oh. Nagdala-dala pa dyan og rice cooker. Giunhanap ko ni mo kang sir, ha? Bantay karon. Wisit yun ka, ha? Mangilugay yun ka. Sir, pwede makipag-ila-ila og usab? Oo, dam. Okay naman. Sir, Agata di ay. Isu di dam. Sir, rice cooker ka ba? Nga naman. Mura manghugag kanon. Makakita lang ko sa imuha. Mabusog na ko. Churoy, rice cooker ba ka? Ay, mubalos, oh. Interesting. Nga naman. Di mo gud na ko kaya mabuhi kung wala ka. Gikilig-kilig pa yung igat, oh. Di ko malupig. Paglaban ako ni akong termos. Hoy, Agata! Bakikang? Patay na. Nag-aabot na pong duha. Di ba giingnan na taka? Nga dapat ako rin makauna? Hoy, pag sure diha, dapat ako'y makauna. Kay ako ray gwapa. Tanawon ang naturon kung kinsay pilion. Kana imong rice cooker nga guba o kaning termos nga anda magpainit sa iyaha. O tanawon ra nato, kay siya na'y nag-ingon nga dili siya mabuhi ug wala ko. Buisit kang agataha ka. Tanawon lang naturon. Dam, nangaunsa di mo? Nahigugma mi nimo. Kinsay pilion nimo? Rice cooker O termos. choose wisely. Dam, ano nga pila-pilon mo kaniya na yung kabuang? Kabuang! Buang na nilang nahigugma mi sa imo, ha? Kabuang? Kabuang ra bang tanaw nimo sa mua? Pagpila og kinsa? Taysa. Kasi piliun ako. Sir, dili na ka kailangan mamili. Ako na'y pili, ah. Kay mabuhi naman ka. Ug na ako. Sir, ako'y pili kay guba na iyang rice cooker. Sir, dirian na naka sa kong termos. Andam pataka painiton. Dam, pasensya kaya. Wadyo ko'y mapilian sa inyong duha. Sir, abi pa naman akong piliun ko nimo. Gipaasa ra day ko nimo. Gaba, una-unahon man. Tungod maguna sa imong rice cooker nga guba. Ang ikaw, dadalag termos, way sulod. Kinsa nimo, kanang rice cooker nimo, guba. Inutang pa jud. Mura na jud kay ka ba? Lamay na jud kay kumuto ng baba nimo. Ay mo pag-away, Dam. Dili pwede. Og wala kay pilion sa mua, maggubot mi. Awa po ko nahadlok ug makigubot ka. Basig nagtuo kag nahadlok po ko nimo. Dali ra go dire. Bullshit ka, ha? Bullshit ka! Malugay ka, ha? Kami malugay ka! Ala mo diha, oy. Naliit na ko sa trabaho. Legit ka!